أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Magpasalamat ta sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iyahang mga grasya na gipangsabwag sa atuha karong adlaw. Ilabi na kining pagtapok-tapok nato aron kanang mangat-on or mangulikta og ilmu sa Allah subhanahu wa ta'ala. So pinakadako kayo nino na grasya nga gihatag sa Allah subhanahu wa ta'ala niya. Magpasalamat po ta sa Allah subhanahu wa ta'ala sa nag-organize ani nga programa. Unta dili lang unta karon nga hugna nga makapaseminar mo. Bulan man sa Ramadan or dili bulan sa Ramadan, unta permanente dili maputol lang ato ang pagpangat-on. Dili maputol kay diha ra magud nato makita ang mga ulitaw ug dalaga mag-active sa seminar kung kanang Ramadan na. Pero paggawas sa Ramadan, asa naman? So wala. So sa inyuhang nabutang sa inyuhang tema, kani nga seminar is bahin sa Ramadan. Although nakabalo na mo kung unsay ubang sige na mo makadungog about sa kaayuhan or sa itong mga makabatal, gipwede o dili gipwede sa bulan sa Ramadan. So hinaot, unta, nga karong taknaa, makakutlo kita og pagtulunan. Although sige na ninyo madungog, no, pero mas may nang ibalik-balik nato aron reminders. Kaya nag-ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Pagpahinumdom kay ang pagpahinumdom makapabenepisyo sa tao nga manunuo, kanang tao nga mu'min. So ang pangutana, kung gikonsiderar nimo ang imong kaugalingon nga mu'min ka, but pasabot, bisan unsa kagamay sa aya nga imong madunggan, paminawa. Kay nature man, nature kinaiya sa tao nga magkamali. Pero ang nakanindot lang sa tuwang relihiyon is kanang manag-inigsiun na ita. Ang imo igsoon, siya ang muhatag og reminder sa imuha. So mo ni nakanindot sa tuwa sa relihiyong Islam. So atong idua sa Allah subhanahu wa ta'ala unta nga maablihan ang atuang mga kasing-kasing sa pagpaminaw ini nga seminar. But pasabot nga na ako diri sa inyong atubangan, maayon ako dili na ko magkamali, no. So na ako diri, una-una, kini nga akong itopik sa inyo ha, pahinumdum kini sa akong kaugalingon, unya kauban na kamo. Ang importante lang, dili ta mubati og kanang katulgo na kay labi ra ba kayo diri sa taas. Hangin, unya sitag paminaw, basig unya makita na nako na anay manguyab diha. Manguyab. So naatay CR na tubig diha, pangilamos lang. Lami-lami ra ba kay panahon, no, klima? So pangilamos lang aron mawala ang inyong katulgon. So although bisag hapit nato ang oras, paningkamutan nato nga mahatag sa inyo ha. So mga higala, mga igsoon, nakaibaluta nga ang Islam naalang giapoy 12 ka bulan. Inna iddatash shuhuri indallah pilaman 12 syahra. Sa kamatuoran, ang bulan sa agama Islam na ay 12 lang gihapon ka bulan. Ang ikasiyam nga bulan gitawag nga Ramadan. Anyo kalimti ha? Ikasiyam nga bulan mao kini ato ang ginapaabot nga bisita, ang bulan sa Ramadan. Nganong gihinganlan kini og Ramadan? Kisay nakasayod. Nganong gihinganlan kini og Ramadan? According sa mga ulama, gihinganlan kini og Ramadan, gikutlo kini gikan sa kalima word nga ramab. Mama na ramab, shiddatul harara. Sobraan kainit. So, kita nga Islam, kita nga Muslim, mo kini ang tinuod nga summer, Ramadan. Dili kadtong bulan sa Abril ug sa Mayo. Okay, mag-ulan pa man tong Abril ug Mayo. Pero ang Ramadan, init kaayo. So mo ni ang tinuod nga summer. Dili katong sa Gregorian calendar. So mo nagihinganlan nga Ramadan kay tungod kay init siya. Unya, dili po nato hikalimtan, mga higala, mga igsoon, ang Ramadan, bulan sa barakah.
bulan sa kaluoy sa Allah subhanahu wa ta'ala, bulan sa ting pasaylo sa Allah, o bulan sa pagpahawas sa Allah gikan sa iyahang impyerno. Katong hadith nga atong madunggan or nadunggan, di ba, sige na nato madunggan ang hadith na first 10 days sa Ramadan, rahmah. Second 10 days sa Ramadan, magfirah. Wa ang last 10 days sa Ramadan is itqun minan nar, wa hadha al-hadith da'if bal lam yathbut. Ingon pa sa mga ulama. Kana na hadith walay kamatuoran kundi da'if, dili siya authentic na hadith. Ang problema kay ginaapil nato na ginapahinumdum sa katawan. No, dili. Ang bulan sa Ramadan, adlaw-adlaw kaluoy sa Allah. Ang bulan sa Ramadan, adlaw-adlaw ting pasaylo sa sala. Og adlaw-adlaw nagahawas ang Allah og tao gikan sa impyerno. Mao na ang bulan sa Ramadan. Unya ato pong dapat dili nato kalimtan nga ang bulan sa Ramadan diri gipapanaog sa Allah ang iyahang Quran didto sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di nato kalimtan na. So ang bulan sa Ramadan, ang pagpuasa na ay duha ka klase ang pagpuasa. Bisan unsa ka na tribo, Tausog, Maranao, Maguindanao, Kagan, bisan unsa pa, usa lang ang atong ginagamit pagpuasa. So nagkasinabot ta diha no pagpuasa. Ang pagpuasa na ay duha ka klase. Puasa nga sunna o puasa nga fardo. Ang pagpuasa og sunna mao kini ang pagpuasa sa adlaw og Lunes, adlaw sa Huwebes. Naapoy 3 times a month. Unsa man to ginatawag? Ayyamul Bid. Katong 13, 14, 15 sa Hijra calendar, dili Gregorian calendar. Ting takdol na. Dili ting gawas sa mga lobo. Dili ting transform sa mga wakwak. So dili. So kanang Ayyamul Bid, ting takdol, sunna ang magpuasa diha. Unya ginatawag nato al-Ashura. Tarifon na Ashura, ika-10 sa Muharram, sunna ang pagpuasa diha, o ang ikasiyam sa Dhul-Hijjah. Sunna na siya. Wa amma rukun, wa amma fard. Katong fardo nga pagpuasa, mao kadto ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Sa dili pa ta mosunod sa pagpuasa sa bulan sa Ramadan, kuhaon nato ang general meaning sa pagpuasa. O unsa man ang kayuhan sa pagpuasa. In general pa ta dili pa ta mosunod sa Ramadan. Ang pagpuasa, mao kini giingon nga al-imsak. Ang pagpuasa mean al-imsak kanang ginatawag nga pagsakripisyo. Pagsacrifice. Sa basa pa ng Kagan pagtigke. Mao nang ginatawag nga pagpuasa. Kanang musakripisyo ka. Muantos man gingon. Pagpuasa means pag-antos. Muantos ka. Type. Unsa man ang kaayuhan karon sa pagpuasa in general. Yaqulu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadith al-Qudsi. Nadunggan, sige na ninyo ni madunggan nga hadith. Kullu amali ibni Adam lahu. Kullu amali ibni Adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Tanan daw pagatrabahoon sa ulipon sa Allah or lahi ni Adam ang tao, iyaha kadto. Iyaha kadto. Except sa puasa. Nga naman ang puasa? Nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Ang iyang pagpuasa, ako akadto o ako mismo ang muhatag og baras sa iyaha. Ako mismo ang muhatag og reward sa iyaha. Direkta nga hatagan sa Allah og balas kadtong tawo nga nagapuasa. Inana kanindot ang pagpuasa mga igalang mga igsoon. Kung tanaw nato, puasa-puasa lang no, pero dako day siya reward sa Allah subhanahu wa ta'ala. Was-siyamu junnah. Ang pagpuasa
Junna, mama na junna. Shield, protector, taming. Unsa may protektahan sa pagpuasa. Protektahan ang usa ka ulipon nga dili siya makabuhat og daotang trabaho. Tanawan ninyo ka na magpuasa ka. Dili ka makabuhat og kahilayan. Kay tungod, mingon ka nga, sayang ang akong pagpuasa. Kay once a year lang moabot ang pagpuasa. Pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Kung sa man ay giingon sa Nabi Muhammad sallam, kato sa mga ulitaw nga giinggan niya mag-asawa og sayo. Ya ma'syar syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Faman lam yastati' saman fa alayhi bis-sawm. Tanawa. Ang pagpangasawa og sayo o kamo na mga ulitaw o mga dalaga kisa katong naay kakayahan muhatag og ba'a. Duha kabuk ang tafsir ani sa ulama. Al-qudra al-maliyah wal-qudra al-badaniyah. Muna yang gi-tafsir sa mga ulama. Katong naay kakayahan nga muhatag og mahar og naay kakayanan nga panglawas nga aspeto. Nga naman, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Aron dili mo mutanaw sa lain og protection sa inyong private part sa inyong pagkatao. Dili mo makakomit og kahilayan. Kinsa daw tong dili makakaya og pangasawa og sayo, fa alayhi bisawm. Fa alayhi ang gigamit nga word fa alayhi ay obligado sa iya nga magpuasa. Ngano man mo kato ang tafsir. Wasiyamu junna. Kay ang pagpuasa taming protection nga dili ka makakomit og kahilayan. Fa idha kana yasumu ahadukum, kung ang usa daw sa inyo nagpuasa, fala yarfud, wala yaskhab, wala yajhal. Kung ang usa sa inyo nagpuasa, dili siya magsulti og dautan, dili pud siya magtrabaho og dautan. Tanawa. Fa in ja'ahu ahadun, kung naa daw niabot sa iyaha, unya giaway siya, giinsulto siya, falyakul inni saim. Magsulti siya sa ang kaugalingon nga, sa kamatuoran ako nagapuasa. But pasabot. Kung naay mo insulto sa imuha, naay mangaway sa imuha, ayaw og patol. Ayaw og patol. Labi na ka ng kabalo ko, nga pag-abot sa bulan sa Ramadan, makuha lang yapon nato ni, taod-taod. Pag-abot sa bulan sa Ramadan, naay ubang mga ulitaw, mga dalaga, hinaut unta ko nga dili ta mauban ato. Unsa? Mabisi ang atong oras sa pagtutok sa FB. Naamang gyud diha, mututok mo ra nay buhaton niya. Matingala ra ka kay mukatawa ra kalit. Kay nagbasa dag comment. Mo ra buhaton niya naghigda. Hantod magsakay og jeep, magsigig basa, matingala ka nga magsige rag ngisi. Kay nagbasa dag comment sa Facebook niya. Unta dili ta mauban dito nga i-google nato ang atong oras sa pagbasa lang sa FB. Naay Quran. Makuha lang gyapon nato na taod-taod. Ayaw og patol kung naa may mangaway sa imuha sa FB. Pasag di na sila kay nainggit ra na sa imuha. Ayaw patol. Kay mingon ka, total kuan man ang gipasabot ni ustad kanang dila. Ang tudlo di ay ako ra mang itahip. Ayaw, apil lang gyapon ang imong tudlo diha. Ayaw og patol. Am to siya general. Naay nangaway, naay nang insulto, ayaw og patol, pasagdi, pagsabar. Nya nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Walladhi nafsi biyadihi, la khalufu famis saim atyabu 'indallah yaumil qiyamah min rihil misk." Nagpromise ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung nakahibalo lang ang tao nga nagapuasa sa kamatuoran, ang baho sa iyahang bakba dito sa Allah subhanahu wa ta'ala, pag-abot sa adlaw sa paghukom, mas humot pa sa pinakahumot nga perfume diri sa kalibutan. Allahu Akbar. Kanang baho si mong bakba, pero panot braspod. Dito sa Allah humot. Pero sa imong tapad, siyempre, panot braspod, pangalimog-mog pod. Alangan na mamingon ka, humot bitaw ni dito sa Allah. Sa Allah subhanahu wa ta'ala humot siya. Pero sa imong tapad, basig makasuka na siya. Limpihipod.
Kay basig magsalig mo sa hadith nga, humot man ibitaw akong baba dito sa Allah subhanahu wa ta'ala. Humot ang baba sa tao nga nagpuasa dito sa Allah subhanahu wa ta'ala. Unsa man itong pinakahumot nga pahumot diri sa dunya? Lakoste, mas humot pa ang imong baba dito sa Allah. Mas open shop, humot pa na. Humot pa na ang imong baba diha. Mashallah. Wasaim farhatan. Farha inda fitrihi wa farha inda liqa'i rabbih. Ang tao nga nagapuasa na ay 2 ka oras nga malipay siya. Malipay siya inda fitrihi. 2 ka buok ang tafsir ani sa ulama. Malipay siya sa time nga mag-iftar na, magbuka na. Siyempre, tibok adlaw, gigutom ka, giuhaw ka. Pagkita nimo sa lamisa, mashallah, malipay ka kay mabusog ko aning adlaw karon. Ang ikaduha nga tafsir, malipay daw ang tao nga nagapuasa kung maghariraya hajj. Ang maghariraya, magsambay na og hariraya kanang Idul Fitr. Malipay siya kay iyang nakumpleto ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Mao katong primerong time nga malipay. Ang ikaduha nga time nga malipay ang tao nga nagapuasa inda liqa'i rabbih. Malipay siya pag-abot sa adlaw sa paghukom kay iyang makita ang Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ang tao nga wala nagpakabana sa puasa, dili niya makita ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tao daw nga pinakalugi sa bulan sa Ramadan, kadtong ning sulod ang Ramadan, nga wala gipasaylo sa Allah ang iyang puasa, ang iyang sala. Mao katong pinakalugi nga tao. So mo katong mga higala, mga igsoon ng primero nga hadith. So dako kaayog benefits ang makuha nato sa pagpuasa. Ang ikaduha nga hadith, fil jannah bab. Sama na sa hadith. Sa surga daw naay pultahan. Naay pultahan. Nga kadto nga pultahan gihingan lang og Babur Rayyan. Ang pangalan sa pultahan Ar-Rayyan. Kadto nga pultahan exclusive sa mga saimun. Exclusive kadto sa mga tawo nga nagapuasa. Walay lain makasulod atong pultahan except lamang sa mga tawo nga nagapuasa. So kung gusto ta, mga igala, mga igsoon, mga makasulod atong pultahan, dapat magpakabana kita sa puasa. Dili lang puasa sa bulan sa Ramadan. Pati mga sunna na puasa. Yawmul Ithnin wa Yawmul Khamis. Paning kamutan nato. Unya, naapay isa ka hadith, mga igala, mga igsoon. Yawm siyam, yawm fi sabilillah, mamin, sama na sa hadith, kinsa daw nga lalaki, magpuasa, yasum yawman, fi sabilillah, illa ba'adallahu wajhahu anin nar 70 kharifa. Si kinsa daw nga tao makapuasa og one day lang sa dalan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa dalan sa Allah, one day lang, ipalayo siya sa Allah sa impyerno nga ang kalayon 70 years. Mo nay kalayon niya. Ipalayo siya sa Allah sa impyerno nga ang kalayon 70 years ang distansya. Gusto ninyo mahibawan? Magbaktas ta. Sugod karong adlaw. Hantod maabtan ta og 70 years. Inato ta kalayo sa impyerno. One day lang. Unsa pa kaha kung makapuasa ka sulod sa 30, 29 og 30 days. Allahu Akbar. One day lang One day lang. One day, 70 years. 30 days times 70. Pila, mga mathematician. Inana ka kalayo sa impyerno. Allahu Akbar. Kana, in general. Tayo, musulot ta karon sa pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan, rukun min arkanil Islam. Usa kini sa haligi sa agama Islam. Wa yaqul an-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bunya al-Islam ala khams. Gipatindog ang agama Islam sa 5 ka haligi. Diin
Kung mawala ang usa ka haligi, dili makatindog ang agama Islam. Wakala al-ulama, man taraka ruknan min arkanil Islam, faqad hadamad din. Si kinsa daw nga Muslim, ang mutagak or muhulog sa usa lang kahaligi sa Islam, siya mismo ang nagbungkag sa agama Islam. Makita nato sa bulan sa Ramadan, mga igala, mga igsoon. Dagan ta mga igsoon nga nagapuasa sa bulan sa Ramadan, pero wala magapakabana sa 5 wakto nga sambayang. Mo na problema karon. Nag-ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala susama sa inyo ang gisulat diri sa inyo ang tarpulin. Ba'da billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala sa duol nga pagkahubad. O kamo na mga manunoo. Take note mga igala, mga igsoon. Ang gitawag sa Allah mga mu'min. Wala nagsulti ang Allah, ya ayyuhal muslimun. Tanang mu'min, muslim. Pero dili tanang muslim, mu'min. Muna ibutang nato sa itong mga una-una. Ang gitawag sa Allah, mu'min. Kung gikonsiderar nimo ang imong kaugalingon nga mu'min, dapat maminaw ka. Kini nga aya. Halos tanang aya sa Quran, duha lang ang tema. Ya ayyuhalladhina amanu o kung saman. Ya ayyuhan nas. Wala kay madunggan nga ya ayyuhal muslimun. Tanawa. Ang gitawag sa Allah, ya ayyuhalladhina amanu o kamo na mga manunoo. Nagsulti si Ibn Abbas radiyallahu anhuma or Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Kung nakadungog daw mo in-ani nga aya, ya ayyuhalladhina amanu faasghi ilayka sam'ak. Padak ang imong dunggan, paminaw. Kay basig kana nga aya, na ay amar, yu'mar, aw na ay butang nga ibawal. Maminaw kita nga aya. Paminaw nato og maayo, makadungog tag aya nga ya ayyuhalladhina amanu, maminaw kitag maayo. Kay basig na ay gi-order sa tua or na ay gibawal sa tua. Ang mga mu'min, sila ang pinangga sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga mu'min, sila ang pinangga sa Allah. Tanawa. Nganong kita man ang pinangga sa Allah? Ang mga mu'min lang ang gihatagan og guidelines sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah. Pero wala nagsulti ang Allah, ya ayyuhal muslimun tubu ila Allah. O kamong mga nuno magtawbat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga mu'min lang ang gitawag ana. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ang word nga kutiba, ang luga Arabiya dili kini ma-translate sa bisan unsa nga basa. Basig na ay magsulti nga, Ustad, kutiba, gisulat. Tama man na siya. Sa literal nga meaning, gisulat sa inyo ha. Pero dili ka na ang buot pasabot. Kato pa, gisulat rin sa papel, nga magpuasa mo. No, dili ka na ang buot pasabot sa kutiba. Gikan sa word nga kataba. Kutiba, fi'lun madi lil majhul. Past tense, nga unknown ang iyahang subject. Kutiba alaykum. Kung ato nang i-straight ang iyang meaning, kataballahu alaykumus siyama. But pasabot, gifardo sa Allah sa inyo ang pagpuasa. Pero kana, kutiba alaykumus siyam, gifardo sa inyo ha. Giobligar sa inyo ha. Kisa may giobligaran? Dili ang mga Muslim. Ang mga mu'min, ya ayyuhalladhina amanu, o kamong mga manunoo, mu'min, giobligar sa inyo ha. But pasabot, katong tao nga nagapuasa, mu'min. Pero katong tao nga nagpuasa, nga wala nagpuasa, unsa man? Kamo nang bahala maghukom. Klaro ang aya. Klaro ang aya. O kamong mga manunoo,
giobligar sa inyo ang pagpuasa susama sa pagkaobligar kadtong nauna pa sa inyo ha. Sa ato pa ang pagpuasa sa ummat sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dili lang ni karon, dili ni bag-o. Naapay nauna ng mga nabi nga giobligar sa ilahang pagpuasa. Susama sa panahon ni Nabiyullah Daud alayhis salam. Propeta Daud na sa iyang libro, usa may libro ni Daud alayhis salam. Az-Zabur. Usa man ang puasa sa panahon ni Daud. Yasumu yawman wa yuftiru yawman. Inana ang puasa ni Nabiyullah Daud. Magpuasa isa ka adlaw, mukaog isa ka adlaw. Interval ang puasa sa una. Unya sa panahon ni Isa alayhis salam, kang Hesus 40 days ang pagpuasa. Unya dili pagyud 13 hours ang pagpuasa. 23 hours ang pagpuasa. Isa ka adlaw o isa ka gabi. Mukaon lang og after Maghrib. Maghrib lang. Kaon na, buka na, dala na siya, sahur. Then, tuyok na pog 23 hours. Inana ang pagpuasa sa una. Pag-abot sa Nabi Muhammad sallam ug sa iyang ummat, ang una, sa kining pagpuasa nato 13 hours, bag-o na siya na ordinansa. Ang primero, aron masayod ta, ang primero nga naobligar nga puasa kadtong nasulti nato kaganiya kadtong Ashura ika-10 sa Muharram, fardo na sa una. 3 days sulod sa bulan sa kada bulan katong Hijrah, mao nay fardo sa una. Unya ning naog ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan, nahimo ng sunnah kadto na mga adlaw. Pero inato lang gyapon ang procedure. 23 hours ang puasa. Isa ka adlaw, isa ka gabi. Nganong nahimo siyang 13 hours na lang? Tungod sa naay nabuhat si Umar bin Al-Khattab radhiyallahu sa iyang asawa. Iyang nahilabtan ang iyang asawa sa bulan sa Ramadan. Moto, tungod ato nga pangitabo, nausab ang ordinansa sa pagpuasa. Nahimo ng 13 hours. From 4:30 or 5 katong pagsidlak sa adlaw hangtod sa pagsawop sa adlaw na lang ang atong pagpuasa. Pagabot og gabi, halal na sa tuwa. Pwede na kamukaon, moinom non-stop. Ha? Pwede na nimo ilabtan ang imong asawa. Katong gipang halal lang. Basig magsulti mo, ha, unya paggawas naging daw sustan halal na tanan. Kato pwede na ta manlibak ani, mandaot, mamakak, no dili. Dili, bawal na siya. Ambot pasagot niya is mukaon ka, mainom ka sa imong katong naay asawa na iba na, buhatan ninyo pagabot og gabi. Usa katong gibawal sa adlaw, pwede ninyo buhaton sa gabi. Di ba nana sa suratul Baqarah? Sa tong gingon sa Allah subhanahu wa taala, uhilla lakum lailatas siyamir rafath ila nisaikum. Maman ang rafath? Gihalal sa inyo ang mga kalalakinan. Ang rafath ay bimana al-jima, pakighilawas sa inyo ang mga asawa. Lailatas siyam, pag-abot sa gabi sa Ramadan. Klaro kaayo. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. So, balikin ninyo ang tafsir atong aya na sa suratul Baqarah. Sa suratul Baqarah. Sa mga to, nahimong 13 hours or 14 hours na lang ang atong pagpuasa. Unsa may hikma nga nganong giobligar kita magpuasa sulod sa bulan sa Ramadan? Supat lang gyapon atong aya, la'allakum tattaqun. Aron kamo matugkan og kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala. Aron kamo mamahimong mahadlokon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sulod sa 30 days, mga igala, mga igsuon, mao ganina nagsulti ang mga ulama. Bulan sa Ramadan, bulan sa tingtarbiya sa atong kaugalingon. Best madrasa ang bulan sa Ramadan. Gitarbiya nimo ang imong kaugalingon nga dili ka manlibak. Gitarbiya nimo ang imong kaugalingon nga dili ka mandaot.
Gitarbiyan nimo ang imong kaugalingon nga dili ka manghimakak. Gitarbiyan nimo ang imong mata nga dili itanaw sa haram. Gitarbiyan nimo ang imong tiil nga dili ilakaw sa haram. Gitarbiyan nimo ang imong dalunggan nga dili maminaw sa music. Tanan parte sa atong lawas nagpuasa. Dili lang ang atong bakba ang nagpuasa mga igala mga igsoon. Tanang lawas nato nagpuasa. La'allakum tattakun at takwa. Sige na nato na madunggan sa mga aya. Inna lil muttaqina mafaza. Sa kamatuoran, ang mga tao nga mahadlokon sila kadtong magmalampuson diri sa dunya pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ang takwa ha huna kamakalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At takwa ha huna. Ang kahadlok diri sa kasing-kasing mabati. Dili sa tumoy sa dila madunggan. Daghan mga tao nga musulting nga hadlok ko sa Allah, pero kutob lang sa tumoy sa ilahang dila, pero dili makita sa ilahang lihok. Ingon ni Ali bin Abi Talib, tafsir niya sa takwa. At takwa al-khawfu min al-jalil wal amal bit tanzil wal rida min al-qalil wal isti'dad li yawmir rahil. Mao kadto ang definition ni Ali bin Abi Talib sa takwa. At takwa kahadlukan nimo ang Allah. Pag-implementar nimo ang naa sa Quran. Ar-rida min al-qalil, pagkakontento nimo sa unsa ang nagaabot sa imo sa imong kinabuhi. Ang ikaupat, wal isti'dad li yawmir rahil, ang pag-prepare nimo para dito sa adlaw sa paghukom. Mao kana ang ginatawag nga takwa. Dili lang kutob sa tumoy sa tundila mga igala mga igsoon. Kailangan apilan nato og trabaho. Apilan nato og lihok. Dili nimo makabot ang iman kun dili ka molihok. Unsa man ang definition sa iman? An-nutqu bil lisan wal tasdiq bil qalb thumma wal amal bil jawarih. Al iman yazid wa yanqus. Ang iman mudugang mukulang. Mudugang sa pagsunod nimo sa Allah ug mukulang sa pagsupak nimo sa Allah. Wal iman makabot nimo ang iman, matilawan nimo ang katamis sa iman, an-nutqu bil lisan. Isulti sa imo ang dila. Dawaton sa imong kasing-kasing og trabahoon sa imong lawas. Unya atong balikan ang gibuhat sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unsa man ay gibuhat sa Nabi? Aron makapot niya ang iman. Natilawan sa Nabi ang katamis sa iman. Nakainumdum ba mo atong story? Siya ug iyang asawa na si Aisha radhiyallahu anha, katong nagtahajjud siya. Nagsambayang siya tunga-tunga sa gabi. Atong naibawan ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam after Isha, salatul Isha matulog na siya. Sayo na siya matulog. Kay pagabot og 11 o'clock, 12 o'clock, mumata na siya. Nga tested and proven na siya. Kung matulog kag 7 o'clock, makamatagi kag 11 o'clock. 11 or 12, na diha. Usa may ginabuhat sa Nabi? Magsambayang magtahajjud. Hangtod kubailal fajar. Pila ka oras siya magtahajjud. Hantod wala pa'y fajar. Nanliki na ang lapalapa sa tiil sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungod sa kadugay og tahajjud. Ang Aisha radhiyallahu anha nakamata. Iyang namathan ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagtahajjud. Nakahilak ang Aisha radhiyallahu anha unya nakapangutana, "Ya Rasulullah, lima fa'alta hada? Wa qad ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar." Ya Rasulullah, nganong gibuhat pa man nimo? Samantala, gipasaylo na sa Allah ang nauna nimo na mga sala o katong umaabot pa ng mga sala. Nganong inana man ang imong pagsakripisyo ya Rasulullah? Nganong inana pa man ang imong pagpangalagad sa Allah subhanahu wa ta'ala? Unsay gitubag niya siyang asawa? Afala akunu abdan syakura. Dili ba Aisha mamahimo kung ulipon nga mapasalamaton sa Allah subhanahu wa ta'ala? Ang pagserbisyo nimo, ang paghago-hago nimo sa agama Islam, sa order sa Allah, usaday ka na kasayon nga nagpasalamat ka sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ang tao nga dili kabalo maghagok. Ang tao nga sige reklamo, dili siya tinuod nga nagpasalamat sa Allah. Reklamador siya. Dapat inani nga edad. Para sa to edad nato. Di ba engineer? Apil pamantani nga edad. Apil patanan na edad mga syabab. Syabab pata. Dapat inani nato ng mga edad. Dapat dili ta mo reklamo sa pagsunod sa order sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo ni ang ato ang problema karon mga igala, mga igsuon. Pag-abot gani sa pang-agaman na aspeto, puros reklamo. Puros yun na reklamo. Pero gani pag-abot sa kanang walay hinungdan, mag-una-una pa. Mo na'y realidad nato. Dili nato na ikatago. Timani, obserba ka mo. Pag-abot og tarawih. Timani na ninyo. First 3 nights, puno ang masjid. 3 nights, hantod 5 nights, puno ang masjid. Pero pagka manana, hinahinay nagkakulang ang magsambayang. Mo na'y reality nato. Seminar, daghan pa na maminaw. Pero pag-abot og pila ka oras, hinahinay na nagpanguli kay gikapoy nagpaminaw. Kaya ang ilang katarungan, sakit gitirahang ko ni ustad. Wala man nanira si ustad. Ang Quran igo tang tanan, walay gipalabian ang Quran. Ang Islam nagasulti og kamatuoran. Ang Islam nagasulti og kamatuoran. Qulil haq walau ala nafsik. Mo nay kaida, formula. Isulti ang kamatuoran bisag ang imong kaugalingon pay maigo. Ina ng Islam, wala tay ginatira, wala tay ginaigo. Igo tang tanan, kung abrihan nato ang Quran, igo tang tanan. Pero kay si ustad, si alim, naman silang ilmo, sila mo'y natahasan nga, magpaabot sa inyo ha. Kung mingon si ustad karon nga, dili ko pwede kay malain na po ng tao sa tuwa, si kinsa pa man ang magpaabot og tudlo sa Islam sa tuwa karon. Igo tang tanan sa Quran. Igo tang tanan sa hadith sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mo ni problema nato karon, mo ni reality nato karon. Dili nato ni ikatago. Kung na may mutambong og seminar, puros pagid mga babae. Puro babae ang mutambong. Asa man mga lalaki di ay? Mo ni reality ni. Reality dili ni baka katong ginasulti. Makita nato. Unya, kung naaman pod hilig mo tamo og seminar sa ubang community, mas active pa tong mga katong puti na ang buhok. Katong mga puti og buhok. Listen mo pud kay gibundak natog mga tiguang na ayaw. SK lang, mga SK. Sobra 40. SK pero kaming engineer, hapit na. Hapit namin may SK. Hapit na masubra 40. So, muna ito ang reality. Gani, pero alhamdulillah karon, hinay-hinay na ang mga syabab, atong mga ulitaw og dalaga, hinay-hinay na og participate about sa Islam. Pero ang kulang lang sa ila is ang kanang kadasig ba, ka-agresibo. Makita natong ubang ulitaw, tabi lang kayo pag-abot sa kanang pang-aga mga aspeto, hinay, bakti jiddan, slowly. Pero pag-abot ganit ka ng mga drag race, mashallah. Nakadungog lang na usang oras, alas 7 daw magsugod ang drag race, alas 5 pa nagpungko na dito, nagpaabot na. Mamili pagpwesto. Tanawa. Reality. Pero gani, seminar. Usang oras ang seminar, alas 10, muabot alas 12 na. Munya mangutana pagid, humana? Pero kabalo siya sa program, alas 10, magsugod. Pag-abot alas 12, humana? Muna yung reality na to. Pero kung drag race, alas 6 pa na dito nagpaabot. Dilita kay landong kayo. Unya, basig mabot ang pulis, dalita ka iktad. Gamitan yung pinaword, choy-choy, iktad ta diri. Muna yung reality na to. Pero gani pag-abot og madrasa, late kayo mangabot. Muna yung reality na to. So, asa man karon dili gid nato makabot ang takwa kung naa na sa tuwa.
Tarbiyatun nafs ang bulan sa Ramadan. Self-discipline ang bulan sa Ramadan. Ginadisiplina nimo. Sulod sa 29 o 30 days, ikaw ang modisiplina sa imong kaugalingon. Gani, nagingon ang Nabi Muhammad sallam, pinakalugi nga tao, pinakalugi. Ang mahuman ang Ramadan, wala gipasaylo ang iyang sala. Pinakalugi nga tao, mailhan daw nato. Ang tao nga wala na tawfik sa bulan sa Ramadan, pagkahuman sa Ramadan, nimbalik siya sa iyang dating trabaho. Sign daw nga dili tinuod ang iyang pagpuasa, kundili puasa-puasa lang. Na ay pakitang tao. Nagpuasa sa iyang balay, nagsahor, pero pagabot siya ang gitrabawan ning sikretong kaon. Nya pagabot sa balay, kanus ang usa oras ang buka, paluya-luya kay paro giingnon nagpuasa. Di ba? Daghan nakarelate ana. Bangon og kadlaw ning sayo. Pagabot sa eskwelahan ning suyo po kay soter kay bugnaw kaayo. Perting kaon sa kantin. Unya pagabot sa balay, paluya-luya dayon. Itsa-itsa dayon bag na, anak ko'y kusog. Kay gigutom na ko. Pero perti na itong busuga di ay. So, lugi kaayo to siya nga tao. Perting lugian niya. Pagkaman sa Ramadan, modo ka to ang sign nga wala siya matawfiki sa Allah. Pero katong tao nga gidawat sa Allah ang iyang pagpuasa, tuloy-tuloy ang iyang pagbag-o. Kaya nga naman, giubadan niya og niyat. Lida, yaqulu Nabi Muhammad sallallahu sa hadith, man sama Ramadan imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hatagan natong tafsir. Nag-ingon ang Nabi Muhammad sallallahu si kinsa daw ang magpuasa sa bulan sa Ramadan, imanan, wahtisaba, pasayloon sa Allah ang naunan niya ng mga sala. Ingon ni Imam Ibn Hibban, tafsir, sa imanan, wahtisaba, ay imanan, mu'min bi fardihi, mu'min bi faridati siyam Ramadan. Ihtisaban, ay bimana, mukhlisan lillahi ta'ala. Mo na ibot pasabot diya sa imanan muhtisaba. Ibot pasabot kung atong usabon si kinsa daw ang magpuasa sa bulan sa Ramadan, giubanan niya og pagtuo nga ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan fardo og ikhlas ang iyang pagpuasa pasayloon sa Allah ang naunan niya ng mga sala. Kinahanglan ingon ang mga ulama, naay tulo ka kondisyon. Salasatu syurut li kabulil a'mal as-salihah. Naay 3 conditions aron dawaton sa Allah ang atong mga maayong trabaho. Una, an takuna mu'minan. Kinahanglan mu'min ka. Mu'min ka. Ikaduha, mukhlis. Ikhlas ka sa Allah. Ang imong intention lillahi ta'ala. Dili kay magpuasa ka para ingnon ka mashallah. Or magpuasa lang ka kay nagpuasa ang imong crush. Mo post tayo sa Facebook. Mo puasa ka ugma. Sige magpuasa tanduha. Mo gid mahitabo diha. Text sa tawag. Puasa ka ugma sa dili kay nganuman. Akong kabuhanan karon na ako'y bisita. Sige, gilampot ko mo puasa. Wala po mabay. Na kay bisita? Delikado na. Delikado kayo. Sila pa, dua ka na bisita. So, dili. Ang imong pagpuasa, lillahi ta'ala. Imong i-dedicate sa Allah. Nga naman, walay bugtong maghahatag og reward kundili ang Allah. Ang tao, nga hilig magpakita ang tao, or kanang popularity landungog pag-abot sa adlaw sa paghukom. Jaa fil hadith. Nay hadith. Suguon sila sa Allah. Anang Allah subhanahu wa ta'ala, didto ninyo kuwaa ang inyong reward, didto sa tao nga inyo, didto ninyo gididikit ang inyong amal, ang inyong trabaho, wa iyadu billah. So, bot pasabot mga igala, mga igsoon. Kung nagtuo ka, nga ang Allah lamang ang nagahatag og reward, ug ang Allah lamang ang nagabawi ana,
So nganong ididikit pa man nimo ang imong pagpuasa sa susama nimo nga tao? Ina na lang kasimple. Ang tao dili makapasulod sa imo sa paraiso. Ang tao dili makahatag sa imo og rizki. Ang tao dili makahatag sa imo og balas or baras. Kung mausab gani ng baras, badas ang imong makuha na. Ha? Badas. Mo ni delikado diha. So, mo ti kaduha, ikhlas an niya. Ang ikatulo, ittiba'u sunnati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nakauyon sa procedure sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawad-an nag-usa mga igala mga igsoon, dili pagadawaton sa Allah ang imong maayong trabaho. Bisan pa og tibok kinabuhi nimo magpuasa ka. Ha? Bisag tibok kinabuhi pa magpuasa ka. Pero wala nakasubay sa procedure sa Nabi, dili dawaton sa Allah ang imong puasa. So kinahanglan dili mawala tong tulo. Bisan usa dili mawala. Motoy tafsir atong imanan wa ihtisaba. Sige nato na sa madunggan na hadith. Waidan fil hadith an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ida jaa Ramadan, unsa man? Futihat abwabul jannah wa ghulqat abwabun nar wa suffidatis syayatin. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung musulod na daw ang bulan sa Ramadan, abrihan ang tanan pultahan sa surga. Allahu Akbar. Naay 8 ka pultahan ang surga. Unya, siradan, i-close tanan, pultahan sa impyerno. Siradan. Unya, panghiktan ang syaitan. Naitafsiran ni. Panghiktan ang syaitan. According sa mga ulama, katong mga leader lang na syaitan ang hiktan. Katong mga dagko lang na mga syaitan. Pero katong mga minor lang og ranggo, pasagdan sila. Pero dili man sila makatintal. Ang mga minor na mga ranggo, dili makatintal. Pero katong mga major, mga general, mo to'y panghiktan. Pero si Iblis, according sa mga ulama, apil daw si Iblis hiktan. Pero walay hadith na apil si Iblis. Pero dili siya pwede makapanintal kay wala man siya mga alipuris nga sugoon. Pero naay syaitan na dili nimo pwede hiktan. Kay kung hiktan nimo magsumbagay mo. Lan na syaitan, duha ka klase ang syaitan. Syaitan minal ins wa syaitan minal jin. Syaitan nga gikan sa jin ug syaitan gikan sa tao. Tistingin daw ninyo hikti ng tao. Magsumbagay gyud mo. Moro na dili mahiktan. Ha, tinud na. Katong mga syaitan na minal ins, katong syaitan gikan sa mga tao, mao katuang dili wala sila nagapuasa. Wala sila nagapakabana sa puasa. Unya napoy hadith ang Rasul sallallahu alaihi wasallam nagpamatuod nga ang tao, nature sa tao ang makasala. Hadith nga nagpamatuod. Atong sabton kini na hadith. Yaqulu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supat gyapon nato na hadith. Kung musulod na daw ang bulan sa Ramadan, na daw mutawag. Naay mutawag ba nga anghel? Encouragement o discouragement. Ya baghi al khair aqbil. Wa ya baghi asyar aksir. Sabto nato kini nga hadith. Ngano nakasulti kita nga ang tao, nature sa tao ang makasala. Regardless sa iyang status, alim siya or dili, ang importante, ang alim or ustad, considered gyapon siya nga tao. Makasala lang gyapon siya. Sa kini nga hadith. Ana tong anghel nga nagapanawag, pag-abot daw sa bulan sa Ramadan na ay magapanawag nga anghel. O katong tao nga gusto og kaayuhan, akbil. Bot pasabot sa akbil, padayon, abante. So kung ikaw karon nga nagbuhat na og kaayuhan, pagsulod sa Ramadan, padayon na ang imong pagbuhat sa kaayuhan. Ayaw putla. Dubliha ang imong pagbuhat og kaayuhan. Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Imam Ash-Shafi'i. Pag-abot sa bulan sa Ramadan, twice niya matammat
ang Quran sulod sa isa ka adlaw. Twice niya mahuman ang Quran sulod sa isa ka adlaw. Sa ato pa, kung 30 days ang Ramadan, 60 times niya mahuman ang Quran. Allahu Akbar. Twice niya mabasa. MashaAllah. Wan Nabi Muhammad sallam, ajwadun nas. Pinakamahinatagon nga tao ang Nabi Muhammad sallam. Bisan pa og pobre ang Nabi. Pero pag abot sa bulan sa Ramadan, mas grabe ang iyang pagkamahinatagon sa bulan sa Ramadan. Kung nagbuhat kag kaayuhan, pag abot sa bulan sa Ramadan, dubliha, padayuna, ayaw pagputla. Maduble ang imong reward. Ang importante, katong kondisyon na atong nabasa kaganiya. Lillahi ta'ala. Ya bagya syar, aksir. Klaro ang gingon sa Nabi. O katong tao nga hilig magbuhat og kadautan, wala nagsulti ang Nabi nga pasagdi. Palay. Ang gingon sa Nabi, aksir, kulangi. Kulangi. Sign nga ang tao gid ay makakumit og sala. Pero pag abot sa bulan sa Ramadan, kulangi ang pagbuhat nimo og kadautan kahilayan. Ha? Kulangi. Kaya naman, basi dig matawfikan ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pag abot sa bulan sa Ramadan, magpatuloy na ka sa imong maayong trabaho. So mo na mga igala, mga igsoon, usa sa mga nindot kaayuhan sa bulan sa Ramadan, pagpuasa in general ug ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Nya nakabaluta nga ang pagpuasa na every hasana sa Islam makabuhat kag usa ka maayo yudaaf ila ashri amthaliha. Makabuhat kag usa ka maayo na 1 point. Unya i-times 10 ang imong reward. Ila 700. Hantod 700 ka reward. Sato pa, kung ikaw karon nga nagpuasa, makapabuka ka og usa ka tawo, naa kay reward susama lang gyapon nga nagpuasa ka. Pero dili makulangan ang inyong reward. Kung nakapabuka kag usa ka tawo, naa kay reward. Sato pa, duha ka buk ang imong reward. Ang imong pagpuasa og katong nagpakaon ka. So, dako kaayong kaayuhan mga igala, mga igsoon. So hinaton tata nga nakakuha mo sa kamubo sa tong oras karon, inshallah. Nakita nato sa tong program na after duhor magpadayon ang gyapon ta. So inshallah, kuhaon nato unya after duhor katong mga sayop nga kasagaran nga mabuhat sa bulan sa Ramadan. Ha? Kabalo ko nga karong Ramadan, mabisi mo sa pag-seminar, pagpaminaw lecture, madunggan nagyapon ninyo ang kaayuhan sa Ramadan, makabatal sa Ramadan, unsay maayo buhaton sa Ramadan. So dili na nako natapikon karon. Ang akong tapikon after Ramadan, katong mga sayop nga mabuhat nato sa Ramadan para malikayan nato. Kay kini siya nga topic, dili kaayo matapik. Kay kasagaran man gud matapik sa bulan sa Ramadan, kaayuhan, reward, unsay alang buhaton, unsay makabatal. So karon, kuhaon nato katong mga mali nga mabuhat nato sulod sa bulan sa Ramadan. So karon, apot dun sa nato kay naabot ang atong wakto. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.